Hi everyone, my name is 𝗗𝗶𝘀𝗃𝗲. Join me as we learn and unlearn things and make new discoveries. This is AnDiscoveries. And the comma goes to AnDiscoveries. For our last episode for our Valentine's Day series, this 2023, we are going to discover the secrets sa usa ka lig-on nga relasyon from Cebuano content creator couple Malaya Makaraeg and Paco, who's also known as Noy Paking Online. Hi! Thank you for joining me once again, Malaya, but this time with the love of your life, Char. Sa una kay BTS ra siya. Karon kay on the screen na gyud. Hi guys. Happy Valentine's to the both of you. Kibaw ko nga nahuman naman gyud ang Valentine's Day, no? But it is the love month after all. Kamusta man yung Valentine's Day dates? Happy Valentine's Day po, Ate Ans. Okay raman? Asa man mo nangaon? We went to sa Cebu Park Lane sa 4th floor restaurant. And so nag-prepare medyo- siya og kanang kuan, formal dining. kay gikan mo ko sa work nya wala na may oras na para matusgawa so nag-book na lang ko dito. So ikaw ni-adjust. Ako ni-adjust, ako na lang ni-add to. Pero funny kaayo, if maka-insert kong picture diri, I was wearing red ba? Unya ang tablecloth kay red. So you belong. So, di ko andog ko kanang, yeah, I belong. Sige, can you take us back to the time where the both of you first met? Yun sa man ninyo pagkaila. Ikaw, mastorya ka? Oh, sige, yung version. Oh, ikaw na. Okay, akong version kay I think I was 20 at that time and napakoy uyab ato Ate Ans. So siya kay murag bag-o siya, bago ka atong buwag no sa imong uyab. 2015, 2014, murag something in ana. So kanang wala nakita rami sa usa ka karaoke nga bar sa may panagdait atong nga time, and among common friend man good kay among director head before sa Young Thespians of Cebu, so sila gi friends, and then he brought Paco atong nga time, Si Eman. si Eman Mante. Hi Aya Eman, if you're watching, hello. Okay. So siya ginagpaila-ila namo ni Paco. Actually daghan mi ato, so gipaila-ila niya si Paco namong tanan. But you were still with someone. Yes, I was still with someone at that time. So wala lang, first impression kay limpiado jud kay siya. Murag ana lang hala neat kay siya nga guy. Nya ako ato kay bitaw. Okay. Murag ana lang. So after ato kay pirmi namin magtapok-tapok, pero dili gid ingon always good, but nagi times nga na magtapok nami at tumig boards before dapit sa STC. Ana tapok with theater friends plus Paco. Murag ana lang. How about you? Unsa imong first impression ni Malaya? Wala lang. Oh my gosh. Dili man ako yung type ato good. Really? Dito ako na nakabantay niya katong nag-line ko sa video niya, gitawag ko niya. Diri niya kay ay napaglinya ko, uy maikog ko eh. Ito mo to ni dito ko niya nag-selfie mi. Nya brog na pa ko iya bato na. Kasi ba tong tag i-post. Oh, gigiselosa niya. Kato pa pag sikat niya sa Himalaya. Ako nang gi-post kay sikat Pero mo gud wait niya. lang. During the time nga nag-meet mo, you were still working at the bank ato nga time. Ato nga time kay wala pa ko nag-video ato katong pag 2015 kay nag-video ko, nag-bangko, I mean pag 2016 man. So Per that selfie was katong 2017. Okay. So katong during the peak of her career. Dili pa man ka siya motagad no ka. Busy man siya ato niya. Timing lang Pero na-crush ka niya to. karon yeah. pa siya nito nga na-crush na ko char. timing lang sad katong sa to nga year 2018 ba to 19 gi-invite ko niya. More gi-feature ko sa iyang Himalaya ba. Sa by TV nga episode. Which episode? Himalaya nga episode. Katong The One nga episode. Ganang kumakaw pizza, ganang kumakaw sinugbang baboy. Ganang gulachon. Meron PMS ko. Sige lang, babe. O niya, ato nga time kay, napakoy uyab sad. Pero shaky nami. Pero naka-like na kaniya to. Na ako, dili sad. Friends, lagid mi niya, among tawagan sa una pagid kay Nyor, gid na. Nyorita. Nung marag friends mo, huy, Nyor. Sige na, Nyor, babe. Rin, ana, ba niya.
wag na mo giusab bisag karon uyab na mi. Dayon. Kato nga time sa By TV kay nangita man sila talent nga lalaki niya. Ato nga time nagsige na po siya create og mga can I just say corny content. Basher lagi Bito, oy kana ato nga time kay mag-create na po siya contents ba. Nya mo tinan ako nga ay nakoy kaila kay ang katong first nga akong gisulti sa By TV kay dili man available. So nana ko nga i-try na to si Noy Paking, migo sa din ako. So we'll try to reach out to him nya mo to pag-inquire nako niya kay available man gyud daw siya. Ni-leave ka ato no. Diloy, nagpa-change nag-change mig schedule sa mga kauban. Nagpa-change na ka to. Ano ko kanang niya. You liked her na during that time. Niya. Kato murag maikog ko like magduol mi ana ba naman to kanang scene good nga magduol mi maraming pag-kiss mo to. Yung ay kuno kauwa na ako. Yung mga awkward gud siya, ma-feel gud mo nga awkward niya ako kay comfortable kay ko niya. Niya ako ba kay okay ra man good acting ra man good ni sige na Ano kayo uyab ato ano? pero shaky na mi like wala na mi klaro gyud like padong na gyud murag something na ana ba. But anyway, nako uyab ato niya. Muna, comfortable kay ko ato niya nga time niya. Siya kay murag awkward kaayo gyud. Nya karon muna akong gi-ask niya, bag-o ra jud ko ni-ask niya. Kunyor, kay bang man di ka mo acting kay mag-create man sad mig contents or nasahay. So ko kabang di ka mo acting ka talaging dito ta sa By TV kay. Tsaka Gid ka acting ato. Kaya na-conscious lagi siya. Na-conscious gid siya. Na-conscious gid ko ato niya. Conscious kay ko. So fast forward, how did the courting stage happen man? So break up mo sa imong boyfriend na ato nga time. Wala na mi. And then you were in Manila. Yeah, and then the pandemic happened. Unya, niuli ko diri sa Cebu. So dili pa ka mo ato. January 2020, niuli ko diri sa Cebu kay lockdown naman to padong. So niuli mi. And then pero nag-uyab ta 2021, di ba? Napa ko'y ka-char-char ato actually 2019. Murag nag-shoot ato 2018 nga episode, di ba? 2019 didto namin nagbuwag kid atong guy. And then nakoy ka-char-char lain nga naa sa US for almost 2 years char-char. Really? Afam. Dili siya afam. Pinoy siya. Pinoy siya actually, pure Pinoy. So after ato kay fast forward, January 2021, nagsige siya gym ba? Yeah, I was planning on kanang enrolling na pod sa gym kay nidako tagmay ang mga ana ba niya. Siyang story kay sige siya story nga na siya sa gym. Ito ni ask ko nga nyor, asa na nga gym? Actually gitag na ko siya kay nitukar man iyang kanta. Ito kay ang akong kanta sa gym. Ko kana ko la oras na ni. So nagpaabot lagi ka. Timing man to Perfect timing. Iyang gi okay amo katong mga previous nga mo react ko ano dugay naman kasi patagan ako. Unya kung gi-share ko akong mga posts before kay almost tanan kay iya ding gipang-live. Unya, nanimbaot akong balibo kay before pagiday katong nako sa Eat Bulaga. Kay iyang mommy magsige ingon nga kanang Manoy, anong dili man ka manguyab ni Malaya? Si Malaya di ay friends, magkahamo siya nga. Di na ta matagad anak mami. Uy, kaya takas na kayo na siya, nanana siya sa national TV. Per time during that time nga naka-char-char na siya og nasa US and then nag-break siya sa iyang boyfriend yun. Ikaw, na kay mga kuan sila to. Ko previous nga ka-char-char. While you like her. Wala na kanang kuan. Nahuman mi ato kay kung sige pa mi ato ka-char-char na ko kasi kumukha na. Okay. So, one girl at a time. at least at a time. Yes. How did it happen man? Kanong giyon sa man yung pagpanguyab ni Malaya? Di ko nagkasinabwa. Nisulti ko niya. Ano sa ito? February siguro to. Nag-start na ko gym Before mga end 10, of January. And then, nahibong na ko pag second session na nako na naman siya gibilin sa cashier sa gym. Tumbler, nga nanay note. Ano sa may nakangutang? Laban yun. Unsa? Laban yun. Laban. Yan nakapasok. I was with my friend Kael, if you know Kael, di ba? Ato nga time, kami duha niya, ano siya, may, nananay something, kaya na siya gibilin sa kasi color na yung migurong yun. Nagikilig ka? More, something like that. Ako nga, hello. Funny kay Ate Ans, kaya bago pa man good me nag-stop atong ka-char-char na ko nga nasa US good, and then, naadayin si Paco, may student siya, may something na ako, murag, tuloy oras eh. Nakandig, pulis si Lord. Agad-agad. So, mo na din to? Mo na din to. Dito na nag-start. So, you started dating? Nagsige siya agda og breakfast dates. Ang anong breakfast dates? Gid imong agdaw na ko.
Kaya igapon, daghan mo kong lakaw. Sabi na ko ganan siya mo start sa day with you. Wrong answer. Wrong, no? Ano yung mga lucky? Pero fast forward again to your life as you're both content creators, man gyud, no? How challenging is it to be a couple nga nasa following online ba? How do you draw the line? Mo man gini yung usual question sa mga tao. How do you draw the line between what's real and what's not? Because naiuban nga for the sake na lang gyud of views. How do you try as much as possible to keep what you post authentic ba? I think mo na advantage if you're really a real couple, gid no, kay we don't have to pretend at all at the ends. Like what you see is what you get, gid. That's how we are. How you see us or what you see on our videos, kay ingon ana gid me in real life. Like we don't pretend at all. So it's actually really not that hard to let people know nga this is kanang paklay. Mo gini siya ang pako ug malaya nga. So inaana ra gyud mo in Ana ra real gyud life. me like unsa mi sa videos kay mo ra sa gyud me in real life. May no siguro sa away di na mo ipakita. Bitaw ka na ba? Have you ever tried making, for example, kanang gi-contract mo sa ka-brand to create some content for them, and then na-timingan nga dili gyud mo in good terms during that day, mapugos ninyo siya push og shoot? Sa ako lang na experience, mapugos mo dyan na mo. Kay, for the sake nga na siya project or nga na ba, mo respeto lang sa dini ba, kay di so ko ganahan nga maulawan gani nga naay project nga di ba dayon kay tungod lang ani ana ba nya content creator biya may nya lain sa kayo balibara na mo kay tungod lang sa away na mo nya usa mong away ginagmay ra kayo nga na. So mag-sorry na lang gyud kag ahat. Oh, Ikaw lang gyud sorry. Di sa puton ba gyud ta ate Ann. So nalay times nga when we shoot paid content nya kana ganing dili makuha ako ang angle nga gusto or like kanang sa puton ka batik lagi ingon ana lagi kay ginagmay ra gyud kaayo so mao na siya mab kana ana din akong mata sa mo kani kaya na ta mag-take day pa ko na sa akong o yan na pahwasa sa akong lagot pero ma-push ra gyud gihapon siya. What's your biggest challenge that you've been through so far in your 2 years now being together? Siguro katong bago pa mi. Ah. O katong floating pa siya. Wala siya job ato nga time. Pag-start na mo, nga nag-uyab ning duha. So, nagsige rami, patabangon na ako siya sa akong mga contents, itap na ko siya sa ubang projects because floating pa siya ato nga time sa iyahang work ba, kay pandemic lagi. So, I think challenging kito nga time, kay murag ang impression lang sa akong parents. But then, he told me, nasige kong hilak ato ate Ants, nga kanang murag, kanang nahadlok akong parents kay namang ko'y bad experience with my ex. Diba? Murag na ako'y ka-char-char before him pero naadjug ko'y ex gid before pa atong sa US. So kato gid siya nga specific nga ex kay grabe akong trauma, pati trauma sa akong parents. Kaila kay. ko ani no. Yes. Okay. So mo to siya. So niana sila nga kanang murag lalaki na pud nga kanang wala pa'y trabaho. So ang ending basi kay mobuhi. Murag concern na sila nako ba pero niingon gid siya ato nga time nga newer kanang pasagdi lang na imong parents kanang I will prove them wrong. Di ka kailangan ako sige hilak ato nga time pero siya kalma ra gid kaya siya nga okay ra na. Normal ra nakasabot ra ko sa imong parents pero I will prove them wrong. Muto pagbalik niya. Yes, pagbalik niya sa work kay muto na promote siya after pila ka months kay na promote siya. Happy kayo akong parents gid. Nya nakita gid nila karon nga tarong gid si Paco. Nagid mi padulngan kay na siya plano murag inana ko. So Paco, naabot na ba ka sa point nga ready na andam na ka at first sa pagpanguya mo to nga stage pero ready na ba ka mo atubang sa parents ni Malaya to take it to the next level or wala pa mo diha? Kaduwa na may diha. Wala ko yung plano. Sige, asan ang sing-sing? Char! Wala pa man. Karon ko ng proposal, di ba? Mo din ni. Ayo tas mo respect ko. Pero padong na. Kaduwa na. Oh, excited ko. Pressure. Di mo ginamplan. I mean, we talk about it yun. Kay, di man iduwa-duwa ang mga. I mean, we're not Lagi. getting any younger, so yeah, that's the goal. Lagi. Kaya di ba, relationship is an investment of time and everything else in between. Sige, nami short game for you to get to know the both of you more as a couple. Taran! Oh, na yung mga folder diha. Look, Mag-exam prepared lagi ko. Allergic ba ako na exam pag-college pa? Sige lang. Okay. So, we will be giving you 2 pens.
Uy, no cheating ha. Makuan dyan ta sa TikTok ni teacher. Sige. So, kinahanglan, I'm sure nga magna na may idea, no? So, I'm just going to ask you questions and then the goal is to have the same answer for every question. Okay? Ready? Class? Okay. Write down the venue of your first date. Lo. Patay si Paco. Inagid ni kaabot og sunod Valentine's ba? Patay di ka rin. Nalimot mo, boss. Patay. Sa busay mo ka, nalimot mo. Ulo. Patay. Wa na gitaan ninyo. Uy, time's up na, uy! Ako, dyan ko'y duha-duha ati answer. Remember? Nalimot ko ka, nung ko asa dapita pa, nalimot ko sa pangan. Sige, i-describe ang Ang place. tagiya kay amigo na ko. I-describe ang place. Sa busay, tawagan bukid siya na sa mga... Nalimot siya. Basta sa bukid. Gitaan ni. Sa bukid niya. After ato kay na... Nalimot mo kayo. Defensive na kayo. Ikaw sa answer, Malaya. Ako na lang. Actually, Okay. sakto man yung description ko. Dili to busay, balamban na to siya ngayon. Okay, pakita ang answer Unang ni Malaya. busay na. Adventure Cafe. In amigo Balamban. tayo yan, nalimot. Yes. 1 point Malaya. Oh my Paco. gosh. Magtarong. Sige. Bantay lang dyan ka niya. Kani, Sharo naman sa hindi ka katubag kay about ni mo. Favorite food ni Paco? No. Okay, wow. What's your kakabako? Di ako sa kay wow. Bakit mo good your Sige favorite ka naman food? yung top of mind. Sige, unahan na to si Paco. Paco, what's your answer? Yung nagsuot pa sa Malaya. Ginabot. Gino? Hala! Dili mo good! Ginabot mo. Kapilang kasi What pangalan do you think na. it is? Sisig or humba ni Lola Beb? Oo, sakto. Sakto mo. Gamay, sakto gamay. Or ginabot ko nung Malaya. Ginabot. I mean, favorite na sa nun akong ginapod pero Sige mo ikaw na to kana after ka nang sa gym, nga nang happy place pungko-pungko. Wala ka healthy. Uy, after gym, maginabot. Yeah. Very good. work out to eat. Next, kanibe. Sharo naman sad. Favorite drink ni Malaya? Basta di pa gini masakto Ambot pa na ko. lang. Sumbong yung kang tita. Ambot na lang gid niya. Kaya na balag ng spelling. Sige. Okay, go. Go. Iced caramel macchiato. Caramel macchiato. Finally! Finally! About na siya. Next, favorite thing to do together? Oh my gosh. Dapat wholesome, ha? Char. Yeah, of course. Wholesome with me. Sige, go! Go. Ikaw na. Eat ramen. Eating. Oh, sige, fine. Eating. Pareha. Counted. Mas specific lang yun may mga girls. Yes. Oh, di ba? Ang busay na himong, ang balamba na himong busay. Yes. Una sa busay day. Theme song ninyo as a couple. Talaga. Apil ang kuan ba? Go. Composer o lyricist. Andam na ko. Andam na. Or Talaga. I could not ask for more. Perfect! Dili ba tig-shoot? Dili tig-shoot Yes. ang inyong music video. Okay, next. Celebrity crush ni Malaya. Celebrity International o crush. kuan? Ang pagsabot mo. Kisa man, Nakatulang kisa kuan, man. Tagalog. Isa, Ah, sige. Nalimot ko sa pangan. Tagalog na. Bisaya ra dito. Mag-sure ba? Dili mong good. Oh my God. Celebrity crush ni Malaya. Pangan nato. Na. Kuan na siya, Pinoy. Oh, Pinoy ra ko, no? Nalimot ko sa pangan. 1 million ang followers ato sa IG. Kinsa man. Pangan. Ay, na, uy, building na ni siya. Building na Pangan ako, pa ni siya kapit Si sa Jericho kapit. Rosales, akong crush. Pero kung dili nagbuhan yun. katong si... Kinsa man. Katong... Ay na lang eh. Kiso ko, no? Kasi Katong sa- kina-crush ako to. YouTube ba katong... Kinsa? Tunga sa buhok ba? Kinsa Katong lang. Moreno ba? Ano ko ba ilo? Alain din na eh. Kuangan sa Lagi, coffee. lagi. Next. Unsay dream job ni Paco pagkabata niya? No.
Hi. Sige ba po, ikaw na. PBA player. Oh! Mabaw ko sa. Oh, syempre. Wala na. Padong na tadiha. Mabaw ko sa iyang Sige, greatest next dream. B. What is Paco most afraid of? Losing me. Char. Sabi na ko nga ito bag si Malaya man. O sige, ito ka siya. What is he most afraid of? Imong greatest fear. Imong pinakagrabe nga phobia. Wala. Ano siya phobia, ate? Sige lang, whatever you can think of. Siguro ka ni. Sige, go. Losing his grandparents. Ikaw. Oh. Aww. So, okay kasi mo lolog lola? Kanang nagdako siya sa lolag lolo. You grew up with your grandparents. I think more yun na. Akong nakita nga fear niya. See, girls can see through their partner's guilt. Diba? Ako rin ay points na natin. Oh Lagi. my gosh. Kani, last two. An international country you'd always dreamt of visiting together. Grabe. Sabihan sa mga lahat. Galing anak man mo. Naging mo dyan sa country. Asa man ang place nga gusto gini ni May ato. ano ba makahiubos no? Sa puto na rin ka. Di ba? Sige. Sige, go. Asa Ako man? na. Lulita na, oh. Canada, Australia. Dili, uy. Paris, Paris or or Hong Hong Kong. Kong. Asa mag-iunahon ninyo? Ang amo honeymoon? ang plan mo good before ko nag-business diri ate sa Alcoy, kay manglarga mig Canada, pero dili gid siya something nga kanang To migrate? Oh, yeah. Really? Mag-work din to. Nag-consider gid na ninyo? Consider na namo before. But now, Pero duha na. pero it's something that you're open to. Yeah, of course. Last one, B. Favorite fast food chain inyong duha? Sharo naman, sad. Asa mo? Favorite fast food chain? Na, di na wagi. Di na mo agir, baka kabaw sa kita. Taas lagi mo. Hindi mo nakabuo. Na-appeal, asa ko na nga branch. Gi-appeal niya. Saan nga fast food chain? Uy, sige, go. Malaya. Dimsum break. Oh my gosh. Di mo na siya fast food na. Fast food mo na. Dali, rano. Nasa way tao. Nasa kitara. Sila mo. Fast food na. Dili. Kibot mo. Fast food para niya kay fast kuno i-deliver ang food. Sige, oy, obviously si Malaya mo gyud nakadaog ani nga Yes. game pero tungod kina nakadaog mas daghan mag-point si Malaya. Ikaw mo una og hatag sa imong Valentine message. Lo, uy, ako, Jude. Dili, Si Paco. Paco. Si Paco. Na, di na Sige tayo na, go. ate. Ano lang, I love you. Alam na? Sige, pag tinarong Paco, mamawi ka sa imong points. Dito, since gasugod nga ng business mong good, ang struggle sad na mo kay like among ideas o emerge ba. Yan, sa na mga challenges, nga na makita na ako si Malaya, like naglisod siya. But, wala, so sige ko remind niya nga nyo, naara ko diri, bisag sa puton siya, still, naaling gihapon ko, abangan ako siya, then i-guide po na ako siya sa kaning kuan namong business kuan venture kay ba ako gaon naman sa guggo sa kanang like natrabaho ko sa hotel kay ba ako sa kanang kuan flow so bali ako sa ako mo advice niya mauni kay pag sugod man kung kapila ko kita niya may sige hilak siya nga dili na ko but sige ko advice niya natural din na sa business natural din na kung mo cater tag mga kanang kuan mga tao kay kita mo gawin like sa service like makasuway kag kanang reklamo Ikaw gi mo pahiubos. pahiubos I love you. So you are the calm to her storm. Tinuod yun na ate. As in, murag, kalok po naman ko. Di maka-remember ko sa akong mga giagian ba when I started the business. Kuwan, gid ka ng siya gid akong murag mo pakalma sa ako aba kay ako grabe kay ko kay emotional kaya siya kay murag kabaw gid siya sa mga pasikot-sikot ba pero akong parents og siya kay pasagdan ra gid ko murag
kanang pasagdan ko nila nga makaton nga na. At Ug the same masayo. time, if muhilak na ko, mag-breakdown ako, yan na sila musud nga kanang ani man gunin nyor ana. So, Nyor, I'm so thankful for you. Makaingon jud ko nga gihatag jud ka at the perfect time for a reason gyud. As in, makaingon jud ko, I really found my soulmate gyud ate. Like siya gyud, kana gyud. I'm so grateful for you. I love you and I will always be here for you, no matter what. Thank you so much, Thank you. Paco and Malaya. Daghang salamat, Thank you, Pacolay, Ate Ann. for giving us the time to share your story with our viewers on My TV Cebu. Thank And you, wish you guys. all the best, not just for this business venture, but for your relationship together. Hopefully, padayon lang yun ni forever. And ever. And ever. Alright, so there you have it. This wraps up our Valentine series for AnDiscoveries on My TV Cebu. And hopefully, just like Paco and Malaya, soon, kung wa pa mo may mga uyab diha, you too will find your own soulmate. This has been Andy for AnDiscoveries.